Dalagon ang Dios ining matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kaninyong tanan, akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab ang alagad sa Dios, ang inyong igsoon, ang magwali. Ano na usab kita mag-igsoon sa pagtuon usab sa mga pulong sa Ginoo. Nini nga adlaw ug ato karon nga pagatun-an mag-igsoon kini ang atong mabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Episo. Sa Episo kapitulo 6 10 paingon sa 18. Ang uluhan ini maigsoon nga atong mabasa dinhi maigsoon ang tibok nga hinigiban sa Dios. Episo 6 bersikulo 10. Mato pa maigsoon. Sa katapusan, magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo sa kusog siyang gahom. Isulob ninyo ang tibok hinigiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipaton kaugdahan sa yawa. Kaya ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labang agalon niining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Tungod niini, dad-an ninyo ang tibok hinigiban sa Dios aron makasukol kamo inig abot na sa adlaw sa kalisdanan ug makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbisog. Busa pong gigayud ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sa masulooban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong ug sa masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan ug dugang sa tanan, dad-an ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo nga pinaagi ni arang kamo makapalong sa tanang mga nagdilaab nga udyong sa dautan ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espiritu nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Pag-ampo kamo sa tanang panahon pinaagi sa espiritu sa tanang pag-ampo ug pagpangamuyo alang sa maong kalabuton kinahanglan managtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapadayonon ug pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. Dalaygon Dios maigsoon siyang mga pulong. Ang atong gibasa maigsoon sa sulat sa mga taga-Epeso, kapitulo 6 gikan sa 10 paingon sa 18. Kung nga ato kini maigsoon uluhan ang espirituhanong gubat. Praise God. Hallelujah. Dinhi maigsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga magtotoo sa Epeso, sa mga kaigsuonan, mga katawhan sa Dios. Diin maigsoon si Apostol Pablo nag sulti kanila maigsoon may tungod sa kahimtang diha maigsoon sa diha nga kita anaa sa pagpangalagad. Iyang gisulti kanila maigsoon nga kinahanglan sila maigsoon magmalig-on diha sa Ginoo matupas sa katapusan. Magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo sa kusog siyang gahom. Bersikulo 10, Epeso 6 bersikulo 10. Matod pa maigsoon, siya nagpahinumdum kanila maigsoon, nagdasig kanila sa mga kaigsuonan sa Epeso nga diin kinahanglan sila magmalig-on diha maigsoon sa Ginoo matod pa sa kusog sa iyang gahom. Hallelujah. Diha lamang maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Diha kita makabaton maigsoon og kalig-on, diha kita makabaton og kusog
diha kita migsuon makabaton og gahom. Hallelujah. Ang gahom sa Dios migsuon pinaagi migsuon sa bala ang Espiritu Santo nga anaa kanato migsuon nga atong nadawat pinaagi migsuon sa pagkadawat nato migsuon sa bala ang Espiritu Santo sa Dios. Siya ang gahom sa Dios nga niya kanato. Busa nga kini ang gahom sa Dios migsuon. Kini ang diin mo'y naghatag kanato og kusog, mo'y naghatag kanato og kalig-on sa pakigbatok migsuon sa mga espirituhanon natong kaaway. Praise God, hallelujah. Ang atong pagpangalagad migsuon, kitang mga Kristohanon migsuon, gitawag kita migsuon diya sa kaluwasan. Nga kinahanglan migsuon ato kini usab nga samtang nga atong huptan ang maong kaluwasan nga atong nadawat diha sa Ginoo. Kinahanglan migsuon anaa kita migsuon sa pagpakimbisog, anaa kita migsuon kanunay diha sa pagbarog sa paghupot diha migsuon pinaagi sa atong pagtuo. Kita usab maigsuon diha sa espirituhanon nakigbisog o nakig-away maigsuon o nakigubat, no? Atong mabasa maigsuon sulat ni Apostol Pablo sa taga Pilipos, mato pa maigsuon sa Pilipos kapitulo 2. Atong mabasa din maigsuon bersikulo 25. Mato pa din maigsuon. Nakanuna ako nga kinahanglan paanahon ko diha kaninyo si Epaprodito nga akong igsuon og masig ka magbubuhat og masig kasundalo nga inyong gipadala kanako aron sa pag-alagad sa akong mga panginahanglan. Ato pa kini si Epaprodito maigsuon gitawag ni Apostol Pablo nga iyang masig ka magbubuhat, kauban niya maigsuon sa buluhaton ug mato pa og masig kasundalo. So kauban usab niya maigsuon nga sundalo sa Dios, sundalo ni Kristo. Praise God, si Epaprodito maigsuon. So sa ato pa atong sayran dinhi maigsuon nga ang mga alagad sa Dios gipakasama kita maigsuon nga mga sundalo maigsuon. Kita ang mga sundalo sa Dios maigsuon, mga sundalo sa atong Ginoong Jesucristo. Ug sa iya usang sulat maigsuon kang Timoteo ato sa mabasa maigsuon sa ikaduha niya nga sulat kang Timoteo. Sa 2 Timoteo 2 bersikulo 3 mato pa din maigsuon sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo. 2 Timoteo 2 bersikulo 3. Pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Praise God, hallelujah. Unsa kuno maigsuon? Iyang giingnan maigsuon si Timoteo nga makigambit siya maigsuon sa mga pag-antos. Praise God. Ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus ang atong Ginoo maigsuon. Hallelujah. So kinahanglan nga muuban kita maigsuon sama kang Timoteo usab maigsuon mga makaambit kita maigsuon mo apil kita maigsuon hallelujah diha sa maayong pagkigubat maigsuon diha maigsuon ingon usab nga kita mga sundalo maigsuon ato pa maayong sundalo ni Kristo Jesus. Ug sa iyang sulat usab maigsuon sa una niya nga sulat nagiskot siya maigsuon kabahin sa unsa ang pagpakigbisog, unsa ang pagkigbugno maigsuon diha sa pagtuo maigsuon diha sa espirituhanon
nga paagi. 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 12. Mato pa din ni Mason. Pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi ngadto ni gitawag ikaw ug imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Praise God, hallelujah. Unsa may suon ang gisulti ni Apostol Pablo kang Timoteo migsuon matupad nga makigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Hallelujah. Ug matupa padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw ug imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Praise God, hallelujah. So adunay bugno, adunay pakigdumog may igsoon diha sa atong paghupot may igsoon sa atong dayong kinabuhi. Kining kinabuhi walay katapusan may igsoon nga gitugyan sa Dios kanato may igsoon. Matupa sa atubangan sa daghang mga saksi. Praise God, sama kita may igsoon sa anaa may igsoon sa boxing. Adunay daghan nagatan-aw kanato may igsoon nga mga saksi, daghang mga katawhan nga diin kita may igsoon anaa sa away diha sa mao nga boxing may igsoon na maningkamot kita may igsoon kutob sa atong mahimo nga kinahanglan mudaog kita may igsoon sa mao nga away, sa mao nga bugno may igsoon. Hallelujah. Mao kana may igsoon ang hulagway may igsoon sa usa ka tao sa Dios, kinahanglan may igsoon nga anaa sa may igsoon sa maayong pakigbugno, maayong nga pakig-away, o kita may igsoon gipakasama usab kita may igsoon sama sa usa ka sundalo nga kinahanglan may igsoon. Kinahanglan nga makigubat kita may igsoon diya sa gubat nga espirituhanon may igsoon. Balik ta may igsoon sa atong teksto. Efeso 6. Mato pa sa katapusan magbalig-on kamo pinaagi sa Ginoo sa kusog siyang gahom. Bersikulo 11. Isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipaton kaugdahan sa yawa. So dinhi sa bersikulo 11 may igsoon gisulti ni Apostol Pablo kinahanglan atong gisulob ang matupa tibuok hinagiban sa Dios. So ang tanan nga gihatag sa Dios may igsoon nga mahimo nato nga hinagiban, kinahanglan nga atong gamiton kini may igsoon. Hallelujah, atong isulob, atong apply sa atong kaugalingon mga igsoon sa paagi nga diin ang mga mahimo nato nga mga gamit mga igsoon nga armas sa gubat diha may igsoon sa espirituhanon karon nga atong kahimtang may igsoon. Aniya kita may igsoon sa espirituhanong gubat aron nga kita makabarog mato pa may igsoon sa malipat-lipaton kaugdahan sa yawa. Adunay ang atong kaaway may igsoon una sa tanan mao ang yawa, mao si Satanas. Ug mato pa may igsoon siya adunay mga malipat-lipaton niya may igsoon nga mga kaugdahan. Adunay iyang mga lipat-lipat nga mga paagi may igsoon. Adunay siya mga estratehiya, adunay siya mga teknik unsaon may igsoon nga siya magmadaogon usab batok kanato. Usa kinahanglan may igsoon nga paningkamutan nato, kinahanglan nga mahibaluan nato may igsoon unsaon nato paggamit may igsoon ang mga armas, ang mga hinagiban nga gihatag sa Dios kanato may igsoon. Praise God.
Dinhi sa bersikulo 12 mapadayon ta migsuon. Kaya ang atong pagigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon niining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. So mao kini maigsuon, diha maigsuon lihok, diha maigsuon dinhi maigsuon ang pangulo nining tanan nato nga mga kaaway, kining tanan nato nga kabatok maigsuon. Bato pa mga punuan, mga kagamhanan, bato pa maigsuon sa batok sa mga labawng agalon niining mangitngit nga kalibutan karon. So dinhi niini mangitngit nga kalibutan maigsuon niining kalibutan sa sala. Masal-anon nga kalibutan, masal-anon nga sistema maigsuon. Labi na gyud niini atong moderno nga panahon karon, pinaagi maigsuon sa mga bag-o nga mga teknolohiya. Diha maigsuon nagapanglihok usab si Satanas maigsuon. Matud pa siya ang iyang ginakontrolar maigsuon. Iyang kontrolado ang tanan naa sa mga pamunuan. So ang mga naga-imbento diha maigsuon sa mga bag-o nga mga teknolohiya, pwede nga diha maigsuon si Satanas pamuhat maigsuon. Ginamit kining mao nga mga buhatan sa mga teknolohiya. Unsa man ka moderno nga mga teknolohiya diin nga ang mga katawhan maigsuon, hanga kita maigsuon sa mga bag-o nga mga teknolohiya karon. Apan pinaagi ni maigsuon usab nagpanglihok usab si Satanas sa iyang plano luyon nining mga bag-o nga mga teknolohiya sa atong moderno usab nga panahon karon. Diin nga ang mga tawo maigsuon nahilig maigsuon sa mga bag-o nga mga teknolohiya maigsuon. Karon sa atong panahon karon maigsuon unsa na ang mga bag-o nga mga gamit sa atong nga mga pagtrabaho, magamit nato maigsuon sama sa computer, sa mga bag-o nga mga device, bag-o nga mga gamit maigsuon, bisan pa sa atong mga trabahoan, tanan maigsuon diya sa electronics, diya sa electrical, atong makita maigsuon ang mga moderno nga mga gamit mga igsuon. O diha usab makita usab nato maigsuon sa atong sa kagamhanan ang mga moderno nga mga kahimanan maigsuon. Sama pananglitan sa dili lamang maigsuon sa mga kagamitan diha maigsuon sa pagbuhat sa mga building, kining mga heavy equipments maigsuon nga atong makita maigsuon. Pagpamuhat og mga kalsada, atong makita maigsuon unsa na ang mga moderno nga mga ekipo sa atong panahon karon maigsuon nga bisan pa gani ang mga bulldozer, mga backhoe, mga air condition na maigsuon, dili na sama sa una maigsuon nga ang bulldozer, ang backhoe open nga ang maga-drive maigsuon, magamaniho siya maigsuon maabog-abogan apan sa pagkakaron maigsuon ayahay na maigsuon ang mga driver maigsuon sa backhoe, mga bulldozer maigsuon sa atong panahon, sa atong modernong panahon, sa atong bag-o nga mga teknolohiya tungod ka aircon na maigsuon. Dili na maabugan ang nagamaniho o dili na sila maigsuon kuyaw sa mga unsa ba ka maigsuon nga mga butang nga mahimong
makadisgrasya kanila maigsoon tungod kay anaa man sila maigsoon sa air condition nga paagi maigsoon sa ilang pagmaneho. So mao man usab maigsoon ang moderno karon nga panahon, pinaagi maigsoon sa atong bag-o nga mga teknolohiya maigsoon ang atong mga gamit diha maigsoon sa pag-uma, sa agrikultura, so unsa na ka high-tech maigsoon, no? Ang mga ginagamit sa pag uban nga mga nasod sa ilang pananom o pag-harvest maigsoon, gamit na lang nila maigsoon mga di makina, no? Ginamit ang computer, no? Computerized nga diin dili na ang tao maigsoon mao'y magtrabaho maigsoon diya sa ilang mga uma, kundi ginamit na maigsoon ang mga computerized nga mga kahimanan maigsoon, mga di makina maigsoon nga gamit sa panguma. Og sa usab ni maigsoon kauban niini ang bag-o nga mga teknolohiya maigsoon sa panggubatan. Diha maigsoon sa mga gamit maigsoon sa giyera, ang bag-o nga mga teknolohiya maigsoon makita nato kana maigsoon karon sa atong panahon, no? Kung kita mo lantaw maigsoon diya sa internet atong makita maigsoon unsa naka high-tech ang mga gamit maigsoon sa panggubatan maigsoon sa atong nasod o sa ubang mga nasod maigsoon. Unsa naka maayo, no? Unsa naka taas maigsoon ang teknolohiya maigsoon gamit sa panggubat maigsoon nga ginagamit maigsoon sa mga nasod karon sa atong panahon, kanang mga bag-o nga mga dunay mga drone, no? Nga ilang magamit maigsoon sa pakigubat, no? Ginagamit sa uban nga nasod maigsoon, bisan pa gani karon sa gubat sa Russia o sa Ukraine, gigamitan na nila maigsoon og mga drone, no? Mao kini ang usab nga bag-o nga teknolohiya maigsoon sa gubat, no? Ang ilang mga tangke de giyera lahi na gid maigsoon sa unang kapanahonan sa panahon karon nato maigsoon unsa na ka high-tech maigsoon ang ilang mga panggubat nga mga eroplano o mga helicopter maigsoon dako na kayo og baguhan, no? Dako na kayo maigsoon ang kalainan maigsoon sa atong panahon karon. Mo ni maigsoon anaa ang ug kining tanan maigsoon anaa diha maigsoon ang pagpanglihok usab maigsoon ni Satanas nga pinaagi ni anang mga bag-o nga teknolohiya maigsoon labi na gyud diha sa gubat. Diha maigsoon si Satanas maigsoon nagapanglihok nga diin iyang manipula maigsoon, mahimong iyang makontrola maigsoon ang anaa sa mga pamunuan, no? Mga world leaders nga diin maigsoon sila pinaagi sa ilang mga bag-o nga mga teknolohiya, mga kahimanan sa panggubat maigsoon anaa sila maigsoon sa kaagresibo maigsoon nga makig-away, no? Sa panahon sa gubat maigsoon. So ingon niya na batok sa mga punuan. So kitang tanan nga mga katawhan sa Dios, kita ang mga Kristohanon maigsoon mahimong batok kini kanato maigsoon. Kini ang mga sa diha nga gamiton na maigsoon
ni Satanas ang anaa maigsoon sa mga pamunuan, no? Kay supak man kini maigsoon ang mga usahay pagabuhaton maigsoon sa anaa sa pamunuan supak man sa pulong si Dios. Kaya ang atong Dios maigsoon, Dios siya sa kalinaw, dili siya Dios sa kasamok. Apan ang usahay maigsoon ang mga pamunuan diha sa mga nasod, maghimo sila maigsoon og kasamok, magpasiugda sila maigsoon, magsugod sila og buhat maigsoon unsaon ang pagsugod og gubat, no? Kana maigsoon, supak maigsoon sa mga pulong sa Dios. Matubabatok sa mga kagamhanan, no? Anaa sa kagahom, anaa sa awtoridad maigsoon. Usahay ang mga awtoridad, ang anaa sa kagamhanan maigsoon batok sa mga matarong. So mao kini maigsoon. Usahay sa uban nga mga nasod, labi na maigsoon sa mga komunista nga nasod, sila maigsoon batok sa mga Kristohanon, no? Tungod kay ang komunista dili man motuo sa Dios maigsoon, ilang gipakigbatukan maigsoon ang mga Kristohanon katawhan ang nagtuo sab sa Ginoo, nagtuo sab sa Dios. So batok, no, ang mga katawhan sa Dios usahay mahimong batok sila sa mga kagamhanan. Kita mahimo kitang kabatok sa kagamhanan. So diha maigsoon nga atong kagamhanan magabuhat maigsoon og dili na matarong maigsoon, magabuhat na og dili kabubot-on sa Dios o supak sa pulong sa Dios. Ato ba batok sa mga labawong agalon niining mangitngit nga kalibutan karon. So adunay gyoy mga labawong agalon maigsoon. Dunay mga rollers maigsoon, dunay mga nagadumala matupan niining mangitngit nga kalibutan karon. Dinis kalibutan maigsoon, wala lamang kita masayod maigsoon. Ang kalibutan maigsoon gidominar maigsoon sa mga agalon diha sa kangitngit, no? Dunay mga tawo maigsoon nga diin sila mao'y gigamit ni Satanas maigsoon aron magabuhat maigsoon og mga buhat usab maigsoon diha sa kangitngit. Buhat nga dautan maigsoon nga dili lamang nato maigsoon usahay masabtan apan di ay maigsoon ang mao nga mga buhat. Usahay atong masaypan kita nga mga tawo kung dili kita maigsoon magtuon, dili kita maigsoon manginduki-duki, no? Dili kita maigsoon maniid maigsoon sa magakahitabo sa atong palibot maigsoon, nga diin nabiktima na kita maigsoon sa mga anaa sa mga nagadumala nga anaa sa kangitngitan maigsoon, nga diin sila maigsoon giyahan ni Satanas maigsoon sa unsa usab ang ilang pagabuhaton nga dili matarong maigsoon alang sa mga katawhan. Sama nini maigsoon ang ning pag nagpasiugda sa pandemya, no? Kini karon maigsoon ang nagakahitabo ato pa mga biological weapons nga ginamit lamang maigsoon ang mga kagaw aron sa pagpandaot sa mga tawo maigsoon nga ginahimo sa mga scientists kini mga virus maigsoon. Usa kini kapaagi maigsoon nga buhat ni Satanas maigsoon nga diin siya nagadominar ug kini maigsoon gitugutan maigsoon sa mga world leaders. Kini gitugutan sa mga anaa sa pamunuan, gitugutan kini maigsoon sa anaa sa nagapanggobyerno maigsoon.
kini nga mga buhat nga diin kung atong sabton may igsoon, kung ato laging masabtan may igsoon, ginadaot ang mga katawhan may igsoon, gipamatay kita may igsoon sa hinay-hinay. Unsa man kini karon ang mga virus nga nagaabot may igsoon, sama nining coronavirus may igsoon, kini may igsoon minugna sa mga tao, gihimo may igsoon sa sinsya may igsoon aron paginahinay, pagpamatay may igsoon sa katawhan sa kalibutan. Mao na ang kamatuoran may igsoon, dili malalis o klaro may igsoon, kung ato lamang hinuktukan, ato lamang pumalandungan ngano ang mga tao nagkamatay nining atong panahon karon may igsoon tungod niining mga invento nila may igsoon nga mga virus may igsoon, diin ilang gibutang sa mga tao sa laktod may igsoon, hinahinay nga gipamatay ang mga tao may igsoon sa mga kanasuran aron nga mahinay-hinay ang mga tao may igsoon, makulangan may igsoon ang populasyon. Kay mao man kini may igsoon ang nahimo usab nga kabug-at may igsoon sa mga nasod ang nagakataas may igsoon nga populasyon sa mga katawhan. So nagahimo na lang sila may igsoon og pamaagi usab unsaon may igsoon nga makontrolar ang populasyon, nga ang tao may igsoon mahinay-hinay ug kamatay may igsoon, og pinaagi may igsoon sa mga sakit, sa mga kagaw nga sakit may igsoon. Kini ang pandemya usa na may igsoon sa paagi may igsoon nga pagkulang sa populasyon sa mga katawhan may igsoon sa mga nasod. Muna ang kamatuoran may igsoon, bisan og kinsa pa ang paistoryahon may igsoon, kung ang tao ablihan lamang nato ang atong hunahuna, ang atong salabutan, masabtan nato may igsoon unsa ang nagakitabo sa atong palibot. Ug kini buhat ni Satanas may igsoon, kay si Satanas may igsoon ang tinubdan sa tanan kamatayon may igsoon. Siya may igsoon ang mamumuno sukad pa sa sinugdan may igsoon, si Satanas, ang yawa may igsoon. O nga siya may igsoon nagadominar, nagakontrolar na ining mga tao may igsoon, nagakontrolar bisan pa sila nga ana sa sinsya, no, nga nagabuhat may igsoon nining mga butang makadaot may igsoon. Mao kini may igsoon anaa sa mga daotang espirituhanong panon diya sa mga dapit sa kalangitan may igsoon. Mabasa kini usab may igsoon sa Episo 2. Atong basahon may igsoon. Episo 2 bersikulo 2. Episo 2 bersikulo 2, nga niini nga nagawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutan, uyon sa magbubuot sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masapilon. So unsa kuno may igsoon? Kini ang espiritu may igsoon nga aniya sa kalibutan mato pa nagabuhat may igsoon diha sa mga kagamhanan sa kalangitan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masapilon. So espiritu dai kini may igsoon. Espiritu kini sa daotan, espiritu sa kangit-ngit may igsoon nga mo'y nagadominar may igsoon diha may igsoon mato pa sa mga taong masapilon. So sa mga taong mga daotan may igsoon, mga tao nga wala nagtuo sa Dios may igsoon. Praise God, hallelujah. Mao kini may igsoon ang diin kinahanglan nga atong masabtan kita nga mga katawhan sa Dios, kitang mga Kristiyanon, anaa kining maong nato nga mga igsoon nga mga kaaway. Hallelujah. Sa Episo 6 bersikulo 12, kaya ang atong pagdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon niining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga daotan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. So ang atong kaaway may igsoon dili physical, sama sa
atong mga kasundaluhan ng ilang kaaway may igsoon pisikal, no, ang atong mga sundalo ang ilang kaaway mao ang mga rebelde, ang ilang mga kaaway mao ang mga terorista. Amo na sila may igsoon ang ilang kaaway, nakig-away sila may igsoon sa pisikal nga panag-away, no, batok sa unod ug sa dugo, no, sa pisikal sa tao nga makita. Apan kita maigsoon ang mga Kristohanon, espiritual maigsoon ang atong pakig-away. Ug nga kini ang espiritual nato nga mga kaaway, espiritual nato nga kabatok maigsoon, atong masabtan maigsoon kini usab sa espirituhanon nga paagi diha maigsoon pinaagi sa mga pulong sa Dios. Diin atong masabtan nga diin kini ang atong kaaway karon nagapanglihok maigsoon usab diha sa mga tawo nga anaa sa kangitngit. Diin mga katawhan nga nagahimo maigsoon og daotan batok sa ilang isig ka tawo. Nagahimo og dili matarong maigsoon sa ilang isig ka tawo usab, no. Dili lamang maigsoon sa mga Kristohanon kundi ang ilang ginahimo maigsoon batok sa tanang mga tao, gikan sa mga dagko padulong sa mga gagmay, no, mga ultimo. Kini maigsoon nagapanglihok ang buhat ni Satanas maigsoon nga siya nagakontrolar maigsoon diha sa kangitngitan. Bersikulo 13. Tungod na ini daan ninyo ang tibuok kinagiban sa Dios aron makasukol kamo inig abot sa adlaw sa kalisdan ug makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbisog. Busa kung gigayod ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong hawak sa kamatuoran ug masuluban kamo sa katamaya nga mao ang pagkamatarong. Praise God. So mo kini migsoon. Hallelujah. Sa atong nga pakigbisog, sa atong pakigubat migsoon sa espirituhanon sa atong pagtuo, ato pa kinahanglan nato migsoon ang atong ginabarugan, ang atong pagtuo migsoon sa Ginoo, mato pa nga mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran. Ang kinahanglan migsoon anaa kita migsoon sa kamatuoran. Ana ang kamatuoran mao maigsoon ang atong ginabarugan. Ang kamatuoran lain-lain ang atong Ginoong Hesukristo. Juan 14:6 matod pa sa atong Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Praise God. Hallelujah. So siya ang kamatuoran. Ang iyang pulong maigsoon mo ang kamatuoran. Praise God. Hallelujah. Dili ang pulong sa tao, dili ang pulong sa sinsya maigsoon. Dili ang pulong sa kalibutan, dili ang pulong sa mga dagkong tao maigsoon ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao lamang maigsoon ang pulong sa Dios, ang pulong sa balaang kasulatan. Mao kini ang kamatuoran. Sa kinahanglan nga mao kini maigsoon ang atong bakos maigsoon. Mato ba bakos sa atong mga hawak. Mao kini ang maghatag kalig-on maigsoon sa atong lawas maigsoon, sa atong pagginhawa maigsoon. Hallelujah. Kung ang kamatuoran, ang pulong sa Dios, ang atong Ginoong Hesus maigsoon, mao ang anaa kanato. Og nga masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong. So kinahanglan nato sa maigsoon ang kutamaya maigsoon. Sa English pa breastplate maigsoon. O sa ato karon maigsoon ihulagway mao kini maigsoon ang atong bulletproof, no? Kung sa sundalo maigsoon kini ang kutamaya, kini ang breastplate maigsoon, mo ni maigsoon ang bulletproof, no? Mo kining ilang usa ka matang sa hinagiban nga diin mo dipinsa kanila maigsoon nga kung maigo sila maigsoon sa bahin lamang sa ilang lawas sa dughan maigsoon, kung sila makasulod og bulletproof, dili sila maunsa maigsoon, dili modulot ang bala maigsoon nga ipusil kanila maigsoon kung sila adunay bulletproof. Mao man usab maigsoon sa Kristohanon maigsoon kinahanglan nga ang atong matod pa nga masuluban kita maigsoon sa katamaya nga mao ang pagkamatarong. So sa ato usab nga lawas ang pagkamatarong sa Dios maigsoon, mao kini maigsoon ang atong panalipod, mao kini maigsoon ang atong bulletproof.
no, kung kita may igsoon nagkinabuhi lamang nga matarong, hallelujah, wala kita nagkinabuhi diya sa daotan may igsoon, kita may igsoon ah madasigon may igsoon, makagarantiya may igsoon nga kita andam kanunay may igsoon sa unsa man ang panghitabo may igsoon kung kita nagkinabuhi diya sa pagkamatarong sa Dios. Unsa man ang atong dangatan may igsoon, dili kita maulaw, dili kita mahadlok may igsoon. Kung aduna may mo daot kanato may igsoon, kay kita anaa may igsoon naglakaw sa pagkamatarong may igsoon pinaagi sa atong pagtuo diha may igsoon sa atong Ginoong Jesucristo ang atong Dios may igsoon. Ug mato pa may igsoon sa bersikulo 15, padayon ta may igsoon, og sa masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan. So kinahanglan usab may igsoon sa atong tiil may igsoon aduna kitay sapatos may igsoon, mato pa masinapinan, no? Sa una may igsoon sa unang mga sundalo sa panahon pa may igsoon sa Roman Empire may igsoon, sandal lang may igsoon ang ilang gamit may igsoon sa ilang tiil, no? Sa ato karon nga moderno nga panahon may igsoon, ang gamit na sa mga sundalo boots na may igsoon, combat, no? Combat boots, no? Kini ang ilang gamit may igsoon sa panggubatan, nagamit sila nilang mga boots may igsoon. Kini ang boots sa sapatos may igsoon malig-on gyud, dili dali may igsoon matunok sa unsa man nga mga hait nga mga butang, no? Bisan pa gani og lansang may igsoon dili diretso mo dili mo lapos may igsoon sa combat boots sa mga sundalo may igsoon. Unsa man nga mga labaw na kung mga butang lamang minsan sama sa mga kahoy, unsa nga mga mahait nga mga ilang matumban may igsoon, dili dali may igsoon mulapos sa ilang matiil. So sila may igsoon kanunay andam, no? Ug mahimong sila may igsoon paspas may igsoon sa ilang mga pagdagan o paspas sa ilang paglakaw tungod sa ilang boots, sa ilang combat boots nga gamit may igsoon. Mausab sa mga Kristohanon kinahanglan nga masinapinan ang atong mga tiil matupas sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan. So ana ang kalinaw may igsoon kanunay sa ato may igsoon nga mga paglakaw, kinahanglan may igsoon nga andam kita may igsoon, ana kita sa pagkamalinawon, kita ang gadala usab may igsoon og kalinaw may igsoon ngadto sa uban, hallelujah, pinaagi may igsoon sa maayong balita, no? Ang kalinaw sa Dios may igsoon usa may igsoon sa atong gamit mo kini may igsoon ang atong sapatos may igsoon ang kalinaw sa maayong balita, no? Ang pulong sa kalinaw uban sa maayong balita may igsoon. Ang atong Dios may igsoon siya the Prince of Peace. So sa diha nga atong ginadala ang maayong balita, dinadala nato ang atong Ginoong Jesucristo ang iyang mga pulong, mao kini may igsoon ang pulong sa kalinaw. Kaya ang atong Ginoong Jesucristo siya may igsoon ang prinsipe sa pakigdait, the Prince of Peace, prinsipe sa kalinaw. Ug sunod may igsoon og dugang sa tanan dad-an ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo nga pinaagi ini arang kamo makapalong sa tanan nagdilaab nga udyok sa lautan. Kinahanglan nga dalon nato ang kalasag sa lain may igsoon nga hubad, ang kalasag taming, no? Mao ni may igsoon ang atong taming. Nato ba mao ang pagtuo, ang taming nato may igsoon mao ang atong panagang, mao mag-igsoon gyud ang atong pagtuo. Mato pa nga pinaagi ini arang kamo makapalong sa tanan nagdilaab nga udyong sa lautan. So pinaagi sa atong pagtuo nga mao'y atong taming migsoon mato pa arang nato migsoon mapalong ang tanang udyong migsoon nga nagdilaab nga udyong sa lautan.
So ang tanan nga tira kanato maigsoon sa kaaway, ang tanan nga butang nga itira ni Satanas kanato maigsoon, ato kini maigsoon atong panalipdan ang atong kaugalingon, ato kining masagang pinaagi maigsoon sa atong pagtuo. So ang tanan nga mga udyong maigsoon, so tanan niya nga mga ipalupad kanato maigsoon, unsa baka maigsoon sama sa usa ka sundalo, ang tanan niya maigsoon nga mga gamit nga mga armas maigsoon, unsa man ang iyang gamiton maigsoon sa pagpusil kanato o iya kita maigsoon bakahang paluparan o usa ka misil o unsa man maigsoon iya kitang hulugan sa unsa man nga matang sa bomba maigsoon. Mao usab maigsoon ang buhat ni Satanas sa atong pagtuo maigsoon, padad-an kita niya maigsoon og mga kalamidad maigsoon, unsa man nga mga padad-an kita niya og mga unsa man nga klase nga sakit, unsa man nga mga virus maigsoon, kana maigsoon gikan kang Satanas, unsa man nga mga krisis maigsoon sa atong kinabuhi nga atong masinati maigsoon, bisan pa karon sa atong panahon ang krisis sa pagkaon, ang krisis maigsoon sa pagtaas maigsoon sa atong palaliton maigsoon diin nagahatag kini kalisod sa mga katawhan. Alang kanato nga mga Kristohano maigsoon, dili kita angay maigsoon malisang, dili kita maigsoon balisa maigsoon, dili kita maigsoon balaka maigsoon sa magakitabo sa matag karon ug unya maigsoon sa atong palibot, sama niining padayon nga gubat, sama niining padayon nga pandemya maigsoon, niining coronavirus nga padayon pa karon maigsoon, ni kuyanap maigsoon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, pagmahal sa palaliton, pagmahal sa gasolina, pagmahal sa tanan man mo mahal maigsoon, kini walay balik kanato maigsoon kung kita adunay pagtuo. Kaya ang atong kalasag, ang atong taming maigsoon, ang atong panagang mao ang atong pagtuo sa Dios. Ang Dios maigsoon makapanglihok sa maigsoon diha pinaagi sa atong pagtuo maigsoon, makahatag siya sa tanang mga butang bisan unsa kamahal ang palaliton maigsoon, ang Dios makatagbo maigsoon sa atong panginahanglan. Kung aduna may mga balatian maigsoon nga mutakboy kanato maigsoon, bisan pa kining coronavirus maigsoon, takboy kanato ang atong Dios maigsoon, mao ang atong nga mananambal maigsoon. Sa Marcos 16:17 na kanato nga magatuo maganunot ang ilhanan, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, atong hinginlan ang mga yawa ug ang mga sakit o mga balatian maigsoon, sa diyang mag-ampo kita maigsoon, kita mamaayo. Usa ka na maigsoon sa mga ilhanan, kung kita tinuod nga mga katawhan sa Dios, kung kita tinuod nga anak sa Dios, kung kita tinuod nga Kristohanon maigsoon, ang mga demonyo, ang mga yawa maigsoon, atong hinginlan ug sila mo pahawa maigsoon. Ug kung adunay masakiton sa atong pag-ampo maigsoon, maayo ang mga sakit o unsa mang klaseng balatian maigsoon. Ug matod pa gani bisan pa gani makainom kita og makahilo kita dili maunsa o makakupot kita og mga halas, unsa baka mapaakan kita og mga bitin maigsoon, unsa man ang makapaa kanato maigsoon nga malala, mapaakan kita giro, iring, unsa diya maigsoon nga adunay rabies maigsoon, kung kita anak sa Dios, tinuod nga anak sa Dios maigsoon, adunay pagtuo kanato, tinuod nga adunay pagtuo ang matag usa maigsoon, mato pa ang mangilhanan sa pulong sa Dios. Marcos 16:17 maganunot kanato, makita diha kanato maigsoon. Hallelujah. Mao kini maigsoon ang atong panagang, ang atong pagtuo. Mato pa arang kita makapalong sa tanan nagdilaab nga udyong sa lutan, tanan nga udyong maigsoon, tanan nga
ipadala ni Satanas pagdaot kanatong mga katawhan sa Dios. Dili magisuon mosaler, dili magmadaugon batok kanatong ison kung kita adunay pagtuo. Bersikulo 17. Og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan, ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. So, mato pa maisoon, dawaton nato ang salukot nga mao ang kaluwasan. Kini ang salukot maisoon sa English pa maisoon helmet of salvation. Kini ang salukot maisoon usan ni ka matang maisoon nga gamit sa kasundalo, mao kini ang iyang kalo maisoon kanang helmet maisoon. Dili na dali maisoon dutlan no sa bala no. Labi na maisoon sa unang panahon, sa panahon pa maisoon sa Roman Empire, ang mga sundalo nato maisoon naka-helmet sila maisoon, ug ang ilang helmet maisoon tumbaga maisoon baga kini maong klase nga maisoon nga puthaw nga kung tigbason sa espada o maigo may igsuon sa bangkaw o pana maisoon kay mao may ilang gamit sa gubat sa una maisoon espada, pana ug bangkaw. Ang ilang salukot o ang ilang helmet kanang kalo sa mga sundalo maisoon dili maka dulot maisoon ang espada o pana maisoon sa maong ilang kalo maisoon sa ilang helmet salukot kining atong gibasa sa bersikulo 17. Mao kini usab maisoon ang atong helmet maisoon ang atong kaluwasan. Praise God, hallelujah. Adiin ang kalo maisoon ginabutang sa atong ulo, panalipod sa atong ulo maisoon, diha sa atong ulo maisoon, diha ang atong hunahuna, diha ang atong salabutan, diha ang tanan ng atong kaalam kahibalo kinahanglan maisoon diha sa atong ulo maisoon. Nahimutang diha maisoon ang salukot sa kaluwasan. Ang kaluwasan nga atong nabatunan kinahanglan nga atong huptan maisoon diha sa atong hunahuna, sa tibuok nato nga masabtan nato maisoon. Aduna kitay kaalam maisoon, kahibalo nga atong nahuptan maisoon diha sa atong ulo maisoon. Hallelujah, nga atong ginabatunan nga mao ang atong kaluwasan. Kung ang usa ka tawo, usa ka Kristiyanon nahibalo na siya maisoon nga anaa siya kaluwasan, kung kita nahibalo na aduna kitay kaluwasan bisan unsa man ang mahitabo sa kalibutan maisoon, walay bali alang kanato. Matapos man maisoon, mahugno man ang kalibutan karon sa atong panahon maisoon. Matapos man pinaagi maisoon sa mga bag-o nga mga nuclear bomb, atomic bomb nga diin maisoon anaa karon ginaandam sa mga kanasuran maisoon sa gubat nga unya ka mahitabo maisoon. Kung kita adunay kaluwasan maisoon, wala kanay balik kanato maisoon. Bisan magmawala ang atong kinabuhi maisoon, ang atong kaluwasan padayon maisoon anaa maisoon nato nabatunan sa atong Dios. Nasayod kita nga kung mamatay kini atong lawas maisoon, matun-as kini atong payag, matod pa ni Apostol Pablo. Kining payag nga atong ginapuy-an karon maisoon, kini ang atong lawas, mo kini atong payag nga kung matun-as man maisoon, madugta na maisoon, mamatay man maisoon, kita adunay kitay puloy-anan dito sa Dios maisoon, adunay kitay balay dito sa Dios, adunay kitay bag-ong lawas nga himuon sa Dios maisoon, bag-ong lawas nga espirituhanong lawas maisoon nga diin mao kana maisoon ang ato unya maisoon nga mabatunan diha maisoon sa pagpakig-uban sa Dios sa wala nay katapusan. Hallelujah. Ug ang espada nga mao espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Kinahanglan nga atong batunan maisoon ang espada. Mao kini ang ato dayeng espada maisoon ang espiritu sa Dios. Ug nga mao ang pulong usab sa Dios maisoon. Hallelujah. Ang espiritu ug ang pulong sa Dios usara maisoon kay ang espiritu mao man ang pulong. Matod pa sa 1:1 sa sinugdan mo na ang pulong ban sa Dios ug Dios ang pulong. Ug ang espiritu mao ang espiritu sa Dios. Hallelujah.
Praise God, hallelujah. Busa nga kinahanglan nga atong huptan, no, ang espada nga mong espiritu. Ang Holy Spirit may igsoon, ang balang Espiritu Santo may igsoon, mo kini nga atong espada may igsoon. Mo kini nga atong ipanigbas sa atong kaaway, no. Sa unang panahon may igsoon, sa panahon pa may igsoon, sa Roman Empire may igsoon, ang mga sundalo, ang ilag yung lamero uno nga gamit may igsoon ang espada, no? So aron ilang itigbas may igsoon, aron ilang gamiton sa pagpakig-away may igsoon sa lain kasundaluhan sa ilang mga kaaway. So ang espada mo usab may igsoon sa espirituhanon, aduna kitay espirituhanon nga armas nga gihatag sa Dios kanato may igsoon. Diya sa espiritual mao ang iyang balang Espiritu Santo, mao gyud kini may igsoon ang anaa kanato. Ug mao kini ang magamit nato may igsoon batok sa tanan kaaway may igsoon nga moabot may igsoon nga diin atong kabatok. Ang tanan espirituhanon nga buhat ni Satanas may igsoon sa iyang pagpanglihok, sa iyang pagkontrolar, sa iyang pagdominar dinhi sa kalibutan may igsoon. Kung iya mang gamiton may igsoon ang politika, iya mang gamiton may igsoon ang kini may igsoon ang ekonomiya, unsa man nga iyang gigamit may igsoon, ang gagamiton man niya ang relihiyon, kay mao diha may igsoon nagapanglihok usab si Satanas karon sa atong panahon. Siya ang nagakontrolar may igsoon sa relihiyon. Gusto ni Satanas may igsoon nga usahon na lamang niya ang relihiyon sa tibuok kalibutan, ang relihiyon lamang ni Satanas. Ug ang usahon na usab niya ang gobyerno, ang pangagamhanan lamang ni Satanas may igsoon. Nga diin makapanglihok siya may igsoon diya sa pangagamhanan sa kagamhanan sa kingitngit. O usahon na lang niya ang politika, siya lamang may igsoon ang labaw sa tanan, siya mahimong leader, siya lamang mahimong pangulo o Dios may igsoon. Hari sa tibuok kalibutan. Mo kini may igsoon. One world government, one world church. Mo ni may igsoon ang plano may igsoon ni Satanas. Nga diin magapanglihok siya may igsoon, diha may igsoon. Pinaagi sa Antikristo nga usahon niya ang relihiyon, usahon niya ang kalibutan, tibuok kalibutan may igsoon. Usahon lang niya ang usa ka gobyerno may igsoon. Usahon niya may igsoon ang kwarta may igsoon. Nga diin pwede nga ang Antikristo may igsoon ang kwarta iyang kontrolahon may igsoon nga ang maka pahimulos lamang sa kwarta may igsoon. Mo lamang kadto may igsoon ang magpailalom sa Antikristo may igsoon. Mo lamang ang magpailalom sa kagamhanan ni Satanas may igsoon. Mo lamang ang mga tao nga wala nagtuo sa Dios. Basta matupad diha sa pulong si Dios sa pinadayag 13 nga diin may igsoon nga ang Antikristo may igsoon ang mapintas nga mananap ay siya may igsoon maghatag may igsoon og marka may igsoon sa mga katawhan, mga dagko ug mga gagmay may igsoon, dato o kabus may igsoon. Adunay marka may igsoon nga mao ang 666. The mark of 666. Diin may igsoon nga mato pa kung walay marka ang usa ka tawo dili siya makapalit ug dili siya makabaligya. So sa ato pa may igsoon kung wala ka marka may igsoon ining 666 nga diin i-implementar sa tibuok kalibutan may igsoon nga usahon na ang gobyerno, usa na lang ang relihiyon, usa na lang ang kwarta may igsoon ug ang kwarta may igsoon gidominar may igsoon sa Antikristo. Dili ka na makapalit, di ka na makabaligya may igsoon. Kung wala ka nining mao nga matang may igsoon sa kwarta may igsoon nga iya sa Antikristo. Praise God, hallelujah. O maabot may igsoon ang mao nga panahon kana may igsoon nga usahon na lang gyud ang tanan. Usahon na ang simbahan, usa na lang ang relihiyon. Sa atong panahon karon daghan pang relihiyon may igsoon, unya ang mga relihiyon
away pa maigsoon ug kinsa ang kamatuoran apan sa pulong sa Dios maigsoon walay laing kamatuoran, walay laing relihiyon maigsoon, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang kamatuoran, wala nay lain maigsoon. Mag-unsa man ang imong tanan relihiyon, kung magpa membro ka man tanang relihiyon maigsoon, kung wala si Kristo maigsoon kanimo, dili ka gyapon maluwas maigsoon. Walay kaluwasan nga imong mabatunan. Busa nga sa ulahing mga adlaw usahon ang relihiyon maigsoon, ang relihiyon mao na lang maigsoon ang relihiyon sa Antikristo, ang relihiyon sa mapintas nga mananakop, nga diin kini mao ang batok maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mato pa day maigsoon padayon ta maigsoon. Hallelujah. 18. Pagampo kamo sa tanang panahon, pinaagi si Espiritu sa tanang pagampo o pagpangamuyo alang sa maong kalabuton, kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapadayonon o pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. So sa katapusan maigsoon, ang atong hinigiban nga gihatag sa Dios kanato maigsoon, ang atong armas nga kinahanglan atong gamiton mao ang pagampo, prayer, last maigsoon nga hinagiban maigsoon, diin mao kini ang nagakumpleto sa tanan nga hinagiban, tanan nga atong magamit maigsoon sa atong pakig-away, sa atong pagkigubat diya sa espirituhanon maigsoon, sa atong pagtuo karon mao ang pagampo. Ato pa pagampo kamo sa tanang panahon, pinaagi si Espiritu sa tanang pagampo. So pinaagi sa balaang Espiritu Santo maigsoon, makaampo kita maigsoon tungod si Espiritu Santo sa Dios nga niya kanato. Hallelujah. Pagpangamuyo, mga baghangyo nato maigsoon, pinaagi sa pagampo. Matupas alang sa maong kalabuton, kinahanglan maigsoon nga ang tanan makakab-ot gyud, mahibalo gyud maigsoon unsa kini ang pagampo. Kinahanglan managtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapadayonon. Kinahanglan managtukaw, kinahanglan managbantay kita maigsoon. Padayon umato pa mapadayonon pagpangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. So ampo kita maigsoon alang sa tanang mga balaan, alang sa tanang mga Kristohanon. Mag-inampo ay kitang tanan mga katawhan sa Dios maigsoon. Ang Dios maghatag kanatong kalig-on, ang Dios maghatag kanatong gahom maigsoon sa pagbarug, sa atong pagpakigbatok, padayon diha sa atong pagkigubat sa espirituhanon, diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dalagon ang Dios maigsoon siyang mga pulong, hinaot ang mga pulong karon nga aton usab na tun-an na ambitan, nakahatag ka na dugang kaalam kay balo pagsabot sa mga pulong sa Dios ang mahitungod sa espirituhanon nga gubat maigsoon nga ato karon ginabarugan maigsoon diya sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dalagon ang Dios magapalain kanatong tanan o daghang salamat.